and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Pero unsay mahitabo kung mahurot magyud ang calamity fund sa barangay. Itingali kinabangan ta sa City Hall Cup, oy. May kadaot sab nga nahitabo sa City Hall. Aw sa probinsya di ay. Ang uban, nahugno gyud ang ilang bahay. Wa sila'y kapuyan. Kadakog kadaot nga nahimo sa maong linog. Hain maday kini si Jay. Anong wa ko naman siya makita din sa ospital. Kinala masayod siya na hitabo kang Wina. Nawad anak ka sa maing panghuna-una si Wina. Na-amnesia ka siya tungkol sa nahitabo nga nadatugan siya sa dakong punuan sa kahoy. Ay, oy, tuwara si Wina. Mura man siya doon nagipangita. Ako siya doolon. Iha, ako ba'y imong gipangita? Ambot ni mo eh. Uy, huwag yun ay ka makailan ako. Sige, balik. Giinang wa ko kaila. Buot sa gada. O, Sa Uy. Dapita. Ngano ni ako din eh. hala, uy. Huwag ka mahibaw nga naglinog magkusog o niya nadatugan ka sa dakong punuan sa kahoy. Lino? Og nadatugan kas na kong punuan sa kahoy? Hala, tinuod ka nga wag yung kay nahinumduman sa nahitabo, ha? Wa man. Kinsa man day ka? Uy, ako in town si Rosing, iha, ang mama ni Jay. Jay? Oh, good, si Jay, good. Ang imong naibgang lalaki. Ako siyang anak. Oh, dili ba nga nagpatabang ka man ako aron imong maangkon si Jay? Wa yung ka masayod sa imong gipanulti. Uy, Kasakit sa kong... Oh! hala, mo day tingali na nakaingon nga nung uwa ka na mahinumdum. Kinala makigsulti ko sa doktor. Namatay ang inahan og mga igsuon ni Wena. Kapait sa bidangat nila, day Carol. Ang amahan ni Wina, Rol. Mo nagipangita karon sa mga pulis kay sa mga patay sud sa ilang panimay, wa makita ang iyang amahan. Sa ato pa. Sa diyang netabo ang linog. Wa dinhi ang iyang amahan. Aw, wa tingali kay kun dinhi pa, duha ra gyud paingnan. Unsa man? Kun niya pa siya, mahimong makagawa siya ning baya. Kay may mga tao man nga makatabang niya makagawa siya. Ug ang laing option nga kauban siya sa mga patay. Natuman gra akong gikahadlukan. Kung midagan pa gyud sila sa kapilya tingali, dili gyud ni mahitabo. Lain-lain magud ang hunahuna ang mga tao, Carol. Kinahanglang masayod si Wena sa nahitabo sa iyang pamilya. Ay! Nay tubig, oh. Ay, milagro! Ikay milagro. Kaya nakadusingot ba kag maayo pinanday sa mga nangalangkat na tong bongbong. Sakto gyud sa imong kamahuna-huna milay. Sakto gyud kayo. Ganihar gyud kay kong giuhaw ay. Pero wala ko mundang kay gusto na kong humanon gyud ang akong gibuhat kini ba. Nanawag ka unta. Ay, maikog ko ay. Maikog ko kay nanghipos ka man sa mga sinina nga nangambak human giuyo kung maayo ang aparador. Ay pila ra gyud paghatag di mog tubig god. Bitaw, pila na bitaw. Ay! Hala! Milinog na sab! Ay, kuyawan ako, uy! Abi ba na kong mausap na sa pang katug-katug kusog galinog? Aftershock na today, uy. Pero kusog-kusog sa itong aftershock ka, uy! Jay, buhayin ako, please. Oh, sorry. Abi man gud ako matumba ka tungod diyadtong laing pagtayog. Unfair sad ka, no? Si Dayan dayon ang gidalit ni mo gakos kay bahadlo ka matumba. Og ako, imo na ko gipasagdan nga makagakos ini nabiling punuan sa kahoy.
Ikaw gid Carol. Jay, buhiin ako. Sorry. Okay lang. Dili lang una mo ha kay murag ang ako ning ig-agaw nga nagdagan pa ingon dinhi. Oh, ako siya sugatan. Ha? Dasa mo. Sige, Salamat na lang nga dali rang nawa ang ikaduhang linog. mote gitawag og aftershock. Nagkabantay ka ba sa panghitabuan? Ngano? Karong adlaw ang gitagal ni Wina nako. May mo bang di sa ta maghiskot may tungod natong duha, Jay? Karon ko pagid matugkad ang imong gipanulti. Nagkinalang batunan ta ang dakong pagsalig sa kahitasan. Kung gugma pa lang unta mo ipatigpapaw din sa tong balatian. Huwag untay mga hakog. Wa untay mga mabahay muslanon. Ug way away nga mahitabo. Husto kaan. Ug buo nagkikinahanglan sila bang makakagaho. Gugma, pag-ampo, aron way masina. Aron way maghuna-huna og dautan batok sa iyang isig ka tao. Pero tungod lang sa pipila nga, gipatigbabaw ang kaugalingon nilang interes. Ang kaugalingon nilang kalipay. Daghan ang naamong. Wauntay daghang mga matay. Waunta. An. Maayo! Fanny! Fanny! Ay! Ikaw naman lagi. Ay, mas doon. Kuan ka nang nagsulti sila si Jay. Mau ako to silang gipyaan. Eh, tinuod ka ron? Nagkasulti na sila. Lagi! Uy! Nagkasulti sila si Jay o si Tayan. Maupo. Ay, hinuon. nagkasolte Al. Nakuwasag pa ni mo rin. Naday. Sila ko si Zeus, Dayan, Milay. Nagsulti ko, no? Mong gibiyaan, Carol. Ako, kuan man gud nang milay. Mura ka nang importante man gud tong ilang gipanagsultihan. Okay, wa man ko'y labot mo tong nibiya ko. Mana? Ayaw kahadlo, Carol. Da. Sa nang hitabo karon. Kinahalan pa ba gyud di ang ipatigbabaw ang kasina? Ay, iingon lagi si Dayan nga kinahanglang magkahigugma ay unta ang tanan. Aron way away, way masinahon, ug way mapahimuslanon. Mana? Nga ikaw, Carol, kuyaw-kuyaw ka ganina nga nagadungol si Milay. Ay, kadiyot ra kon Milay, kadiyot lang. At ani klaruhon. Masukot ka na nga magkauyab sila sa Dayan o Jay? Kung si Jay, mo man kay kalipay sa akong anak. Aw, unsa pa may akong mahimo. Bangas ka. Ano man day ate? Nagbuwag na noon silang duha ng milay. Unsa? Nagbuwag sila. Kaya nga naman, ako ba hinungdan sa ilang panagbuwag? Tug-ani ko ate. Ambot lang. Ambot lang, Milay. Ako gani, wasap ko makasabot sa tinud-anay gud nga hinungdan nga nang nagkabuwag sila. Basta, nga nagbuwag na sila. Okay ka na? Okay na ko, Jay. Salamat. Adoon ko na nga ako maigsuon kay tuwar ba si mama sa ospital. Sige, Jay. Kung makalugar ko, asa ko ikaw makita. Niara ko sa palibot. Ang mga tao, tuwa pa ingon sa barangay. Nagasiguro ko nga ilang sultihan si Cap sa ilang mga problema. Sige, Jay, ha. Ako nang tabangan si Cap sa iyang problema sa mga tao. Sige, An. Kay kung makalugar sab ko, madto ko sa barangay. Take care, ha? Ay, sa palabi. Tingalig mapass out ka o niya. Paninguhaon kung dili ka na mahitabo, Jay. Labaw kong gikinahanglan sa mga tao ni kayo na. Kapitan, Kap, kapasilungan namang tingnan may kapasilungan ng taon. Bait ka mo naman mo mga bay. Oh, Manitay na pilin bisag gabay. nasayod ko. Ba't mga agi? Nahibaw ko ni Ana. Mao na'y una na tong problema. Kay kadaghanan sa mga bahay dinhis ato,
nangalos no. Na, diyan ka mo, sa may inyong nauna. Okay lang mo. Pero natumpag sab ang gibutangan ko sa mga tent. O lagi, kami, wa may problema ng mga lutoon kap, na Inom na ka, madagan. Namin malutong Bugas. bugas. Bugas ka. Ang kaldero doon, nasad mi, wa Oh, maun sa ay, mga kaldero. bugas maluto. Ang amo ta, ang kapasilungan lang ta, Oh, bagay ay, wa mami kapasilungan. kapuy ang klaro. Kapitan, Ano na eh. Oh, humayo kay niya ka Anastasia. Nagkinahanglan sila kapasilungan. mahimong ibutang ta sila sa complex, Kapitan. Oh, kana akong musugot sila. Bisag asa, oy. Unsa man, yon mo nga mientras tanto adto na mo sa complex. Taba diha ka po, nga dugod di mo sugod. Manakap. Sugod, taba Ay! sa tunay kapasilungan. Ano na, day? Siya ko baguan, magunsan mo namin. Ah. Mo may problema na mo asa Samot. ng pasilong. Samot O problema. complex ba noon? Ah. Ato ta ato. Pero ato karon sa amang pagpasilong na mos complex. Mana. Nasaan na ko to? Wade mo tabang natugap. Hindi na tatabangan, gay. Ikaw Anastasia sa man. Anastasia. Wa ka ba'y nakita ang mga bot nga mga hinabang? Mga. Aron, mahaw asas kalisod on. Ikaw kay Isis. Lisura ni Sura ni Kapitang. Ayaw ninyo pangutan na si Anastasia. Way labot si Anastasia ning maong katalagman. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!